Kapamilya actress Liza Subirano mipaambit sa iyang mga litrato sa Instagram atol sa iyang pagbakasyon sa Italy. Makita sa iyang mga Instagram post ang iyang pagbisita sa Bologna, Tuscany, Florence o Rome. Apan bisan wala maghisgot si Liza og Italy sa iyang mga post, daghan sa iyang mga followers ang nagtuo nga tuwa siya sa maong dapit alang sa iyang upcoming series nga Dolce Amore o sa ka-TV comeback sa ilang tandem ni Enrique Hill human sa ilang phenomenal success sa ilang seryeng Forevermore. Ang maong serye nga ubos sa direksyon ni Kathy Garcia Molina, makita si Liza nga mudala sa papel nga Italian princess nga mas gipili ang yano nga kinabuhi.